Distribution sa bugas ug ang pagpangapod-apod sa SAP sa Barangay San Roque sa Talisay City nalangay. Kini tungod kay wa pa mogawas ang resulta sa 48 ka mga gipang swab test sa maong barangay diin lakip kanila ang mga kawani mismo sa barangay. Si Lian Sinkulan sa report. Usa ka netizen nga nagpuyo sa maong barangay ang mipadangat sa iyang concern sa GMA Regional TV. Matud niya nga daghang mga molupyo ang naghuwat sa relief packs alang sa katapusang semana sa buwan sa Abril nga maapod-apod. Daghan dyan ang reklamo, ma'am, kay kanila ging gipanggutom na wanay makaon ba kay nanghatag og katong 3 ka kilo nga bugas kato para ba pag kuan sa nga pizzanin April 27. Ang mga taga-barangay San Roque, eksklusibo rang makapamalit sa ilang merkado. Gikonfirmar sa mayor sa Dakbayan nga wala pa ma-distribute ang maong mga relief packs. Kinitungod kay wala pa'y resulta sa swabing sa 48 ka mga individual nga naglakip sa mga kawani sa barangay nga adunay kontak sa pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Napiang yun mi sa barangay because barangay officials man ang naghuwat nato sa results. Then that's why we need the results. I understand DOH. I have complete and utmost respect for them. But muhangyo lang ta mi, we are ready for bad or good news. May unta that news will come early. Gidugang sa mayor nga ang barangay San Roque na lang ang wala pa makaapod-apod sa distribution alang sa Abril. Isunod na unta ang tag 25 kilos nga bugas alang sa buwan sa Mayo. Naka-distribute na mi sa all barangays except barangay San Roque. Right now I'm coordinating with the kapitan na if bad news will happen, na kaniya to ang 25 kilos of rice mag-drop off points in certain puroks, in certain subdivisions because these people need help from the city government. Lakip sa mga nalangay paghatag, mao ang social amelioration program ngadto sa mga beneficiary sa maong barangay. Apan sa pagkakaron, gipangitaan nagpamaagi sa Dakbayan aron mahatag sa mga molupyo ang mga hinabang lakip na ang SAP nga dili risgo kanila ug kalikayan sab ang pagkuyanap sa COVID-19. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bistak.